Faith looks forward, not backward. But ingnon nga ang pagtuo kanunay siyang gatanaw ngadto sa unahan, ngadto sa nagpaabot kaniya og wala ni siya nagalantaw diha sa iyahang mga nangagi. Kinahanglan aron makalakaw ka diha sa bag-o, kinahanglan nimong kalimtan kung unsa tong past nimo, unsa tong last year, unsay nahitabo atong last year, unsa tong dapat unta nimo buhaton nga wala nimo mabuhat. Ayaw pahigot sa imuhang mga kapakyasan o mga disappointments last year. Dito ka mag-focus sa kung unsay nagpaabot kanimo karong tuiga. Kay ingon pa ang 2 Corinthians 5:7, "For we walk by faith, not by sight." Ingon pa din, nagalakaw kita diha sa pagtuo ug dili sa ato ang mga mata. Ano man? Kay kung nagalakaw ka, pinaagi sa imong mga mata o pinaagi sa imong pananaw, posible gayod dali ka makalahos ngadto sa unahan. Kaya ang imong makita, dili man ang Ginoo, kundi ang mga sirkumstansya sa kinabuhi. Mga babag, mga ginatawag nato na mga gapnods sa kinabuhi nga nagpaabot sa unahan. Una, kinahanglan na magalakaw kita diha sa pagtuo. Ano man? Because faith moves despite fear. Luyo man sa kahadlok, kung naa kay pagtuo, magalihok ka. Magalakaw ka. Bisan aduna kay, bisan may bati ka o kahadlok, tungod kay aduna kay faith. Kana bitong giingon ni Salmista David sa Psalms 23, "Bisan maglakaw ako, walog sa landong sa kamatayon, dili ko mahadlok." Ano man? Kay may faith siya sa Ginoo. Wala siya mahadlok kung unsay nagpaabot sa iya sa unahan, mamatay man siya o mabuhi, masakit man siya o maayong lawas, mawad-an man siya sa lapi o maadunahan man siya, abundansya man ang kinabuhi o malumos siya sa kawalan-on, dili siya malisang o dili siya mahadlok kay naglakaw siya diha sa pagtuo sa Ginoo. Another thing, faith obeys before understanding. But pasabot ani, matungod sa imong pagtuo, magmatinumanon ka. Dili kay sabton usa nimo, imo usang paminsaron, una ka mutuman. But pasabot, nakanabitaw kung suguon ka sa Ginoo, dili na ka maghunahuna nga mahayahay ba ako kinabuhi, madato ka ako diha, o basig kamatay ko diha, ako anha ko diha. Kung dili na niya na una-hunaon. Mudiritso na siya glakaw, tungod kay may faith siya sa Ginoo, ug nagtuugid siya, nga dili siya pasagdan sa Ginoo. Na kung mamastor ka, unya, tawgon ka sa Ginoo, alangan magunahuna pa ka nga, murag, matay siguro ko diha, siguro, di siguro ako dawaton, basig di ko kalahutay, basig mapasmo ko, unsay pakaon ako sa kong pamilya. Pero kung may faith ka sa Ginoo, mulakaw ka. Ngaway pagunahuna kung unsa ang dangatan nimo tungod kay mao kanay sumbanan sa lig-on nga pagtuo nimo diha sa Ginoo. Faith believes God's promises. Nganong mulakaw man ka? Tungod kay ang pagtuo nagasalig siya sa saad sa Ginoo. Kung mulakaw lang ka, ug moingon na Ginoo sa imo, lakaw. Unya nilakaw ka. Ang imong faith nagtuo sa saad sa Ginoo. Unsa man ang saad sa Ginoo? Isa sa mga saad sa Ginoo, I will never leave you nor forsake you. Dili ko ikaw pagabiyaan ni pagatalikdan. Unay saad sa Ginoo. Milakaw ka tungod kay nagtuo ka sa saad sa Ginoo. Another thing, ningon si Jesus Christ sa libro sa Matthew, ingon niya, "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Di ba? Tungod kay may faith siya sa Ginoo, nagtuugid siya sa saad sa Ginoo, natumanon sa Ginoo ang iyang saad, basta unahon lang siya, iyahang idugang kining mga butanga diha kanimo. Now remember the story of Abraham. Abraham left his home without knowing the destination. Sa diha nga gitawag siya sa Ginoo sa paglakaw ngadto sa usa ka dapit. Pero wala gani siya sulti sa Ginoo, asa ning dapita, basta lakaw lang. Kaya ang Ginoo maggiya sa iya. That's why nilakaw siya
Dala niya iyang mga animals, dala niya iyang wife niya, milangyaw siya ngadto sa laing nasod. Wala siya paryente dito Wala siya mga higala dito Walay tao nga pwede niyang sangpiton pag abot dito Unlike sa kita kay kung matutag Manila lang usa. Kung matutag Manila, bisan katong dili kaayo na to kaila sa una, atoa lang yung i-chat aron maki-close ta kay lagi para aduna ta unyay amigo dito Aduna tay kaila. No? Katong tao nga talagsargod mo makita tag once in a blue moon lang. Pero tungod kay niadto kag Manila, imo siyang gikontak. Bisag dili mo close. Kaya naman, gusto ka nga naa kay connection pag abot sa Manila. Pero si Abraham, wala may cellphone atong panahon wala po'y telegrama atong panahon Ang iya lang bugtong na nadungog na sugo, maulang gyud ang tingog sa Ginoo, nga giingnan sa Ginoo. Lakaw ngadto sa laing nasod, langyaw dito So milangyaw siya. Gidaan niya yung mga kaptangan, gidaan niya yung mga animals, gidaan niya yung asawa, gidaan niya yung pagumangkon nga si Lot. Dala niya. So every panaw nila, matag panaw nila sa ngadto paingon sa maong nasod, naga-camp sila. Kay pahulay, mukam sila tagpila ka adlaw, pila ka bulan, kay naman sila yung mga animals para pakaunon. And then, langyaw na po. Hantod na, during silang panaw, nanaghan ang mga animals, nanaghan ang mga tao, mga sulugoon, hantod nagkasumpaki si Lot o si Abraham. Bato niingon si Abraham, ingon niya, Lot, kanang pagpili, ikaw una magpili. Pagpili, kung asa ka muadto. Kung mupaingon ka sa patag, muadto ko sa syudad. Kung muadto ka sa syudad, padulong ko sa patag. Natod niya. So karon kay si Lot, di man inana ka close sa Ginoo. So gipilit niyang niadto siya sa syudad. Asang syudara? Sa Sodoma o Gomora. So kay padulong man dito si Lot, mian hipod siya diri padung sa patag. Balumaw siya gingon sa Ginoo sa kay Abraham. Ingon sa Ginoo kay Abraham. Ingon niya, Abraham, diri mo star. Pabilin aning napita, kay ako ning ihatag sa imuha. Ingon niya, tanan nga makita sa imong mga mata, imo na. See? Kuya kayo no? Nganong ihatag to sa Ginoo sa iya? Because grabe ang iyahang faith sa Ginoo. Mao bitaw gitawag siya og amahan sa pagtuo si Abraham. Katong dapit nga iyahang gipuy-an mao to ang Kanaan. Nga diin gibiyaan sa mga Israelites kay nipuyo dito sa Egypt. Nga diin gitawag sa Ginoo og balik aron mopuyo sa promised land. Katong gipuy-an sa ilahang katigulangan nga si Abraham og si Isaac og si Jacob. Nga mao ang promised land na gitawag og Kanaan nga mao na arong nasod sa Israel, Palestine, Iran, Afghanistan, Lebanon. Mao na silang mga lugar karon, Syria. Apil na. Hilabihan kadako ang gihatag sa Ginoo kay Abraham. Nga yuta. Kay ingon ko ng Ginoo, nga tanan makita sa imong mga mata imuha na. Nganong nahitabo man na siya tungod sa iyang faith sa Ginoo. Grabe ang iyang faith sa Ginoo. Wala man ta masayod unsay nagpaabot nato sa unahan. Pero ligunon nato atong faith, atong pagtuo sa Ginoo. Another thing,